Ting paniud to na sad mga karon bel og di na sa nato labdo na tong ulo, simplihan lang nato magtortang kalbasa ta gister nga kalbasa og gamitan akong usa ka itlog. Duha kong gipalit kay ako i-boil para sa mong iro kay paborito sa mong iro ang itlog. Unya, ako siyang butangan og side dish nga fries. Nagpalit kog patatas balig 26 kapin. So balig 50 ang akong napalit dito sa mong unahan nga merkado. Tipid na. Para sa atong tortang kalbasa, pwede siya slice pinagi sa kutsilyo or kuskuso lang siya. Sa gula na to siya ahos, inaani na ko pagka-slice. Dayon, isagulo siya tanan, ang itlog, ang ahos, ug ang katong kalbasa. Nya imo ra siyang i-mix-mix, butangan nimo og asin, bitsin, or pepper. Pwede sa di ka magbitsin kung magamit kag pepper. Una ni siya, kung inani na ka-brown, hauna na, lafang na. Ang patatas sa laing bahin, ikat niyo siya, inaani, French fries lang gud nga style, pang side dish. O, kung inani na, pwede na haunon. Tcharan! Solve na tong lunch mga karon bell for 17 pesos para sa tortang kalbasa ug 26 pesos para sa patata sa french fries kunuhan. Natay vitamin sa mata, nya ang egg sa protein o nya ang patata sa vitamin C, antioxidant, electrolytes ug uban pang mga benepisyo. Ug mao ni ang Ronbell Gums.